Giatangan sa mga tawo sa Cagayan de Oro City ang gihimong Plovial Parade kaganyang buntag Agosto 28 nga kabahin sa pagsaulog sa Higalaay Festival 2023 sa syudad. 13 ka mga barangay ang misalmot sa Plovial Parade nga gilangkuban sa Barangay Carmen, Agusan, Puntod, Bunbon, Kauswagan, Gusa, Barangay 1, Barangay 10, Konsolasyon, Bayabas, Patag, Barangay 15 ug Makabalan. Nagsugod ang prosesyon sa Makabalan Bunbon area ug JR Borja Bridge ug duol sa Duaw Park sa St. Agustin Cathedral Church. Nindot ang pagkadesenyo sa matag float nga nagrepresenta sa Catholic religious entities. Luyo sa nindot nga mga aktibidad subay sa Higalaay Festival, nagpahimangno ang Department of Tourism Regional Office 10 sa katawhan nga hinumdumon ang tinuod nga diwa sa selebrasyon sa syudad nga mao ang panahon sa kalipay ug panaghigalaay. Ang Higalaay Festival pagpahinungod usab kang Senior San Agustin nga mao'y patron sa syudad. Champion ang Barangay Patag sa Higalaay Festival Fluvial Parade karong tuiga, diin nauli nila ang 30,000 pesos nga cash ug trophy. Barangay Konsolasyon nga nakuha ang unang pwesto, diin ilang nauli ang 20,000 pesos nga cash ug trophy. Ug Barangay Carmen nga nakuha ang ikaduhang pwesto, diin nauli nila ang 10,000 pesos nga cash ug trophy. Perting lipaya sa mga tawo nga may saksi sa aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.